Human mipadangat sa ilang mga reklamo ang mga lumulupyo sa sitio Mulavi, Barangay Tabunok, Dakbayan, Talisay, kabahin sa nagbanaw nga tubig sa nandapit. Gimanduan dayon ni Talisay City Mayor Samsam Gulya si City Attorney Giovanni Sososco sa pagsusi sa reklamo sa mga mulupyo sa sitio Mulavi nga nag-anto sa pagbara sa ilang drainage sud na sa duha ka tuig. Subay na nagipahibaw sa mayor nga natapos ng inspection sa gihimo sa developer sa maong subdivision. Gihulagway ni Mayor Gulyas nga ang dugay nang nag-anto sa mga lumulupyo sa maong subdivision. Sa tigom ganang buntag iyang gipangumusta si City Engineer Odi Bacasmas. Giingong mipasalig ang developer nga moduso sa ilang plano sa pagsulbad sa suliran karong simanaha. Ang ilahang survey findings this Wednesday, and kung mo-okay ang engineering, they have to fix the drainage problem affecting our constituents there at no cost to the city government.